Guys, maayong buntag. So, karon di ay magsimba ta, guys. So, siya yung simba po na siya. Tanaw na to ni Dani ang kamuti. Naglungag sa kamuti, guys. Nara, guys, nakakaunang mata sa ato ang tinanom. Tinanom ni dito. Dito ni sa si Bunsoy ang nanguha, Dani. Unya, kay wayam nag-video. Pastilan. Udto, so karon di ay gikan mi dito sa simba mi. Unya na si Nay. Si Mr. Gabon. Amo ning kilaw ni Bunsoy niya nanay lasadaan ni untim iya na daan gitimplahan. So ato ning isnion. Wa Bombay toy. Ayun sa ikon imo. Sounds 10. Ato ning hinluan, guys. Kuhaan na nila to dito sa ato dayo ni no kabaw baka nga nakoy bayaran dana napilay na bilin dana ya pero wa man mo pa nag soy pagkuha ni mo unta gahapon sa kamuti nag-video unta ka pa rin kay nata i-upload napa dito na nang liquid on na dito hoy ang siloy-loy chati pakwan sa kanang kuan bata walang mga Japon amang Bombay soy pasalamat gid sa dani nga di undang atong tubig wa pala tubig naman mausing yun sa mausing kusog yan mong tubig guys apil pa dani sa kuan o dababo saka gyud my sin ang Ganisa
tanaw ko. Nang dahan ko nga siya daw. Banwasi. Oh. 5 minutes. A few moments later. Mga unta guys, kauntag. Paniud to. Kamuti dagko kay nakakuha nami sa amo ang tinanong. O kinilaw po dayon nga. Kuan o kini ang isa niya. Saan siya ngalan ni Gabon. Ari na. Mana ko taon mo eh? Kumutay. Ha? Kumutay. Kana kain ko to. Katulgod. Tanaw na mo ni ugtam isba ni. Ari na. Ay, di na sa nasik ko kamuti kikan kung niya na. Oh. Oh. Ooh. Ito itong dapat mo.
Yan na irulo. Hmm. Nahurot ni mo dito pangamuti sa wala. Wala pa, pero may abang na. Dapat na kanin. Ay gamay na, kaya ka nang gano'n. Lubos mo. A few moments later. So dani na sa dayon may mag tanaw-tanaw ta sa atong mga tanom guys. Basta kay binis-bisan dyan ni kay duol raman lagi sa tubig. Atong di diha. Atong batong. Atong batong. Alak ka, nagsanyad naman.
Nagsanyad na si Maritong. Ang atong di tanglad na to guys. So kani kay nagsanyad na. So ibig sabihin nito dali ra lagi siya nagtag-as. Buyag. Ay. Nga kani. Daghan na siya og kuan guys. Daghan na kay siya og bunga, bunga na siya. Hala to apa hagkay nanganha man sa kuan o. Ako rin ng butang-butangan otro. Nagkanat.